Matod pa sa pagtuon ni Dr. Willie Ong, daghan kunong sakit nga pwede hinungdan kung nganong aduna tay ka-experience nga pasmo. Na ay possibility nga basig carpal tunnel syndrome, kanang pamamanhid sa imong kamot ang sintomas tungod sa sobra nga pagpanglaba o paggamit sa atong kamot sa pagtrabaho. Kaya na ay gakaipit ana nga median nerve, o manay gitawag median nerve. Dayon ikatulo, kaning gitawag nga hyperhidrosis o sobra lang gyud ka sington, kanang singtanon kaayo ka. Pwede pod nga nganong ginasingot ka tungod kay nerbiyosa ka or ginerbyos ba ka? Og naapoy possibility nga kana imo pagkasingtanon imo nang namana o nakuha na nimo gikan sa imong ginikanan baka o sa mga kanunuan. Isa pod nga hinungdan ni ana kay diabetes. Ang diabetes makaguba o makadaot sa atong nerves ug moresulta kini og pamamanhid sa ato ang tiil ug sa atong kamot. Naa pa, Parkinson's disease, usa ka sakit sa pag-edad nga moresulta og kanang pagpangurog sa imong kamot or tremors. Og moresulta pud siya og kanang kalisod sa paglakaw nga mura kag matumba perminti. Ani apa, edema from heart and kidney disease. Ang ganang gitawag nga manas, pwedeng gikan sa sakit sa kasing-kasing or baka adunay problema sa kidney. Ani apa, varicose veins, kana perminti kagatindog or baka perminti kagalingkod or naapoy chance nga pwede na nimong mamana gihapon ang pagkakaroon ng varicose veins. Muna nga ang advice sa Dr. Willie Ong, galaw-galaw para huwag pumanaw. Ato daw nang ilihok-lihok perminti ang ato ang mga kamot ug tiil or atong tibuok lawas. Nya magsuot o gitawag nga compression stockings. Dili dapat baliwalaon ang naasoy nga sakit og ato lang ingnon nga ay napasmo lang ko. Dapat gyud daw kuno nga magpatambal ta. Mo konsulta ta og doktor. Naapoy mga advice kaning traditional medicine nga pwede natong gamiton. Masahiun daw nato always ang atong kamot ug ang atong tiil. Unya ato pod ang ibabad, ihulom sa tubig nga adunay asin ang ato ang kamot or baka tiil. Likayan nato ang sobra katugnaw nga tubig or bugnaw nga tubig. Unya magpahulay una 30 minutes sa dili pa maligo.